20 ka bagong doktor sa Tampalanan sa isla sa Camotes nagsugod na sa ilang trabaho. Detalye sa report sa nato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, makabato na karon og mas maayong access sa specialized medical care ang mga residente sa isla sa Camotes. Human nga gamhanan sa probinsya Sugbo mipalapad sa gidaghanon sa ilang mga doktor sa Ricardo Maningo Memorial Hospital sa lungsod sa San Francisco, isla sa Camotes. Ang mga opisyales sa Provincial Health Office kon PHO mibutyag nga mao mga tambalanan aduna na karon abot sa 20 ka mga pisisyan nga naglakip sa specialist o resident doktor nga mo'y maghatag unya sa mga residente sa isla o higayunan nga di na mo biyahe paingon sa mainland alang sa nagkadiyang specialized care. Ang mga medical staff sa tambalanan gilangkuban og duha ka surgeon, lakip ang chief of hospital, duha ka anesthesiologist, usa ka pediatrician, upat ka internal medicine specialist og siyam ka resident doktor. Dihang milingkod sa katungdanan si Governor Pamela Pambari 4. Usa sa nakitang problema maugid ang kakuwang sa mga doktor og nurse. Ingon man ang medical supply sa mga tambalanan nagipadagan sa gamhanan sa probinsya. Ang pagpasaka sa gidaghanon sa mga medical personnel mo'y nagtuman sa saad ni Barikwato nga ayuhon ang healthcare system og improbar ang access sa dekalidad nga medical service hilabi na sa mga dapit nga mahug nga nalayo sa mga komunidad sama sa isla. Gitasan ni Barikwato sa pagsiguro ang pagtan-aw sa kausaban sa pag-upgrade og pag-expand sa mga tambalanan. Pinaagi sa pagtambayayong sa Chief of Hospital sa Ricardo L. Maningo Memorial Hospital nga si Dr. Rene Macario S. Bormio, mao si Capital Health Consultant Dr. Nikki Catalan. Giparehag sa opisyalis sa panglawas nga daghan pang upgrade o giplano sa Camotes Hospital aron makahatag pa kini og mas lapad nga specialized healthcare service sa ato mga katropa diha nga nakalubog o naghanap ang pananaw. Inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule, gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo protektar sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E og zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.